ginanan niya ba yun? Paabay, pati na niya bay. Lami paninda. Eh. Ano ba, pamistaan na ba yun? Pag ato na ito niya bay. Ano? Karon ba mo kita ng paputi ba noy? Ay, gina eh. Hamis kay paabay. Ah, Grabe may pintas na. Ako lang gini siya ba? Busan ta kami? Piyo na bay, piyo na. Sige, sige, sige. Piyo na bay. Sige, sige. Oh, Inday Rosita. Aniya mi karon para magpayag sa among gugma. Piyo na, piyo na. Sige, bay. Oh, Inday Rosita. Ikaw ang bugtong nga anak ni Rosito. Ikaw ang akong kalipay. Ay, di ko eh. Ganahan kong English. Nagwapa na na. Oh, ganahan din English. In English, I love you. Very, very happy. Buwas ang English ni mo eh. Kubi! Oh, Inday Rosita. Ayaw tong sugta ang naguna. Kay mayra to siya sa porma. Kay kung ako ang imong sugton, kung pwede pa lang nako makuha ang buwan, ako nang gikuha ug yapak nako sa imong nawong. Been the two of us need no more. Adi ko eh. Buwan ba? Kalayo ato. Di ko ganang Bisaya, dapat English. Ah, nagwapa na to. Oh, English ra di ay. Ni-graduate ko second year grade 1. Nya, gago! In English. I will go to because I cannot at once. Ito yung English. Bugo pa nimo. Oh, Inday Rosita. Ako'y sugta. Wala ko'y laing gigugma. Kundi ikaw ra. Ah? Ako ra? Eh, pasaway-saway ka. Ah, bright ka. Nya, labaw pa kakabugo. Di ko naman eh. Dapat English. Uy, English ra Inday Rosita. Ang akong English. In English. Don't worry. No nothing. I love you before, but now, no more. Agay nurse. Dili na mao. Inday Rosita. Ayaw sila og sugta. Ako ang sugta. Kay ikaw ang bugtong itik nga nagkapakapa sa mulapukon kong dughan. Ay, itik ba? Ah, itik ko. Ah, kagwapa na nako. Di ko ganang itik eh. Dapat English. Dong. English ra di ay kabalaka. Ni graduate ko dikir. In English, you are the duckling that rapapam in my heart. Oh, Inday Rosita. Karong napayag na namo ang among gugma kanimo. Unsa may imong desisyon? Mga bugo kaayo mo. Maghuna-huna sa akong ugmaay. Abangin na lang ninyo sa part 2. Oh, Inday Rosita. Ikaw ang ana ay ikaw ang bugtong dato. Ikaw una Ikaw ang akong kalipay. Ikaw na. Bites. Ay, di ko eh. Ganahan. In English, I love you. Very, very happy. Ay, sa kamara mo ka. Buguwa sa English ni Muy. Kubi! Eh, munat ko na. Munat ba tato? Dapat ta. Aw, English ra di ay. Ni-graduate ko. Second year grade 1. Uy, English ra di ay. Ni-glad. Grabe na grabe. Mo tayo English. Bugo pa nimo. No nothing. I love you before, but now, no more. Agay nurse. Fights. English ra diay. Ay kabalaka. Ni graduate ko daycare. In English, you are the duckling that rapapam in my hearty. Ati na yun. Badli ati na. Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko.